Color war namugna sa nasod. Peach alang sa impeachment sa presidente, black alang sa pagsupak sa pagwagtang sa JDF, ug yellow alang kang Pinoy. Gi-raid ang usab ka dako nga drug pusher sa Karkar. Suspect nakasibat. High-powered firearms ug mga shabu nakuha. Mga lokal nga kagamhanan nangandam alang sa transport strike karong Lunes. Mga pribadong sakyanan giauhag nga dili pabiyahiyon. 10 milyones nga illegal drugs nasakmit sa kapulisan sulod sa tulo ka semana sa buwan sa Hulyo. Mga kriminal nakuha sa security camera sa usa ka mall o karinderya. Mga suspects ipangita na karon sa kapulisan. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kinitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlong Biyernes petsa 18 sa buwan sa Hulyo tuig 2014. Ako si Glenn Sopo. Inyo sa ming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Konsyal sa Dakbayan sa Sugbo mihangyo sa nanag-iya og kaugalingon nga sakyanan nga di mo gamit nini aron dili matraffic ang kadalanan sa Sugbo atol sa transport strike karong Lunes. City Hall magpakatap og mga buses ingon man mga 6x6 trucks aron makasakay ang mga estudyante ug mga trabahante. Ryan Sorote, Sugin Limi. Attorney Georgia Oglen padayon karon ang pagpangandam sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo sa umaabot nga transport strike Lunes sunod semana. Gani padayon sa bilang koordinasyon sa kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay ug Mandawi aron mas synchronize ang ilang deployment sa mga libre nga sakay. Apan lain nila karon nagiproblema maunya ang mamugna nga trapiko tungod sa transport strike. Mikabat og 103 ka masakyanan nga gilangkuban sa mga kausyong buses, mga 6x6 trucks sa military ug mga barangay buses ang giandam sa Cebu City Hall nga ilang ipakatap sa tibok Dakbayan. Wa pa labot niini ang tanang sakyanan nga gipanag-iya sa Dakbayan sa Sugbo nga ipagamit usab. 5 ka mga buses sa Dakbayan sa Talisay nga mobiyahe sa rota nga Talisay ug Malacañang sa Sugbo via SRP uban sa laing na po ka barangay buses sa maong Dakbayan. 19 ka mga barangay buses ang padaganon sa Mandawi City sa Ayala ug SM area. Ang mga buses sa Dakbayan sa Sugbo ang mukuha sa mga pasahero sa Mandawi ug Talisay alang sa ilang mga destinasyon sa syudad sa Sugbo. Ipakatapos sa mga barangay tanod uban sa masakop sa kapulisan alang sa pagbantay sa kadalanan. Aduna pay mga buses sa barangay nga anda mo biyahe sa Dakbayan aron motabang og hakot sa mga pasahero apan gibalibaran. Ang mga universities nga mo-offer usab og libre nga sakay sa ilang mga estudyante ug empleyado. Hangyo karon sa Cebu City Hall sa mga buot magpadagan og libre nga sakay nga mga pribadong grupo o institusyon nga makig-coordinate kanila. Ang mga buses ipakatap sugot alas 5 sa buntag. Imo unta sa ato ang mga private car owners. Ang gawas mo sa to, isamot mo na ba problema kung may carpooling? Attorney Georgia Oglen pahimangno karon sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo sa publiko nga mangita lang gyud sa mga libre nga mga sakay nga mga buses aron di sila maproblema sa ilang padulngan karong Lunes. Pahimangno usab ngadto sa mga tawo nga dunay mga pribadong sakyanan nga kun mahimo ibili na lang sila mga balay ang mga sakyanan aron di makatampo sa trapiko. Ug gani di ay 15 ka mga ruta karon nga giandam ang Dakbayan sa Sugbo aron sa mga sumasakay karong Lunes. Nanginaot si Governor Junjun Davide nga di na lang dayonon sa transport groups ang giplanong March rally karong Lunes. Ug isip pagpangandam sa maong rally, kapulisan sa syudad sa Sugbo mipatuman og maximum tolerance kung dunay may tabong kasamok. King Perez, Sugin Limi. Giawhag sa gobernador sa lalawigan sa Sugbo nga di na lang mopahigayon og March rally ang mga PUJ drivers karong Lunes. Kay alang niini dili makiangayon ang maong binuhatan sa publiko nga nagsalig sa mga jeep de pasaheroan. Mato di Governor Junjun Davide nga dunay mga pamaagi aron mausab ang Joint Administrative Order nga naghatag og mas dakong silot sa mga kalapasan sa mga badlungong drivers ug operators sama sa pagkonsulta sa LTFRB ug DOTC. Tambag sab sa gobernador sa mga drivers nga dili mohimog kalapasan aron di masilutan. Give the opportunity much earlier to question the JAO. Yet wala nila na, they never took advantage of that karon they want to paralyze.
Samtang nangandam sa Bang Cebu City Police Office alang sa maong rally. Matud ni CCPO Director Senior Superintendent Noli Romana, magpa-standby sila og Civil Disturbance Management kon CDM troops in kasog magkagubot. Maximum tolerance ang ilang buhaton, mao nga hangyo nila sa mga musalmot nga ipadayag lang unta ang ilang mga tinguha sa malinaong paagi aron di sila mapugos sa pag-disperse kanila. Lakip sa mga bantayan sa kapulisan ang mga kausyong buses nga mao i-provide sa Cebu City Hall alang sa mga commuters nga maglisod unya sa pagsakay og mga jeep de pasaheroan. Personally, nakita naman natin yung klase ng mga type of participants sa mga strike sa Cebu City. Hindi naman sila ganun ka unruly. In fact, very cooperative naman. So, in our assessment, the possibility na magulong transport strike would be very minimal. King Perez, News 5. Mikabat na og 10 million pesos ang nasakmit nga mga druga sa rehiyon sulod sa 3 ka semana sa buwan sa Hulyo. Andrea Patenya, Sugin Limi. 3 ka bulto, 8 ka medium packs ug 40 ka gagmayng pakete sa shabu nga nagkantidad og 100,000 pesos, kapin 3,000 pesos nga kwarta og drug paraphernalia ang nakuha gikan sa panimay ni ining Romeo Rivera alias Kokoy sa Barangay Kadaruhan, lungsod sa Borbon, pasado alas 3 kaganihang kadlawon. Ang operasyon gipahigayon sa mga special unit sa Police Regional Office 7. Gihulagway nga dako nga illegal drugs operator si Rivera nga makabaligya og 3 ka bulto sa shabu matag semana nga nagkantidad og 45,000 pesos. Apan matod sa dinakpan, bag-o ra siya sa maong negosyo ug napugos lang tungod sa kawadon. Dugay na kaning sir? Dili pa kay dugay ma'am. No comment lang ko sa mga pangutana ma'am kay basig na abogado bang moabot ba. Yung karon ni sulod magkano ba itong kawad sa man? Mao ginay number 1 sir. Sa kawadon yun. Unsa man yung trabaho ta nimo sir? Wala. Sa sunod-sunod na operasyon sa mga sakop sa PRO 7 sud sa 3 ka semana, gibanabanang dulan 10 milyones pesos na nga kantidad sa drogas ang nasakmit sa nagkalain-laing police offices ug unit sa tunga-tungang Kabisayan. Gani, wa nagpalupig ang mga pulis gikan sa uban pang mga lalawigan sa ilang drug operations. Kagahapon, nadakpan sa Dumaguete Police sila si Christian Lazaro ug Marlon Abinez, human makuhai og 12 ka bulto sa shabu nga nagkantidad og kapin 800,000 pesos, armas ug 2 ka hand grenade sa Barangay Look, Dumaguete City. Sa laing operasyon sa Barangay Laguna, Dumaguete City, nadakpan sab si Ronor Diao Tiampong nga nakuhaan og shabu nga nagkantidad og 59,000 pesos ug armas. Gipaabot pa karon sa PRO 7 ang drug raids report sa Bohol ug Siquijor. Mato ni Deputy Regional Director for Operations Senior Superintendent Conrad Capa, di gyud nila hunungan ang mga drug pushers sa rehiyon. So as you can see from the looks of it, there's been no letdown in the regional director's campaign against drugs. If they think that this is just a flash in the pan, they will be in for a surprise. Giingong mga street pushers lang usa ang ilang giuna, sanglit masayon kining dakpon, apan wa kini nagpasabot nga wa nila gi-target ang mga drug lords. Gani giingong aduna na sila personality sa drug lords sa Sugbo nga gibantayan karon. Drug lord as in lord, there has been some personalities but we refuse to name them until we get them recover from them here. Gawa sa supply reduction, gipahingusgan sab karon sa kapulisan ang demand reduction, pinaagi sa padayong pagpahigayon og mga drug awareness seminars aron ipasabot ang mga negatibong epekto sa paggamit og ginadiling drogas, hilabi na ngadto sa mga kabatan-unan. Andrea Patenia, News 5. Wa madakpi sa kapulisan sa dakbayan sa Karkar ang ilang gihulagway nga level 1 drug pusher. Dihang ilang giserve ang search warrant. Dihang gisusi ang panimay sa subject, dunay nakitang binulto nga shabu og mga high-powered firearms. Jinky Bargio, Sugin Limi. Wa na maabdi sa kapulisan sa Karkar Police Station ang subject sa ilang gidala nga search warrant nga gi-issue ni Judge Wilfredo Navarro dihang gihimo nilang operasyon kaganiha sa Pinoy-ana ni Daryl Saducas dinhi sa sitio Baha-Baha, Barangay Liboron. Matud si Deputy Chief sa Karkar Police, daling nakasibat sa area si Saducas, kuyog ang lain pang duha niya ka mga spotter. Yes, nakasibat actually, nakita pa na ako siya, naka-green siya og sanina, pero wala mi ka-atake dayon kay reported banggod nga doon na sa mga armas. Layo pa lang kita na kayo ang among presensya.
Dihang gihiling sa kapulisan ng Pinoy-anan si subject, nasuta nga doon na kini underground sa iyang kwarto ug ining secret drawer na diskubrihan ang gitaguan nga binulto nga shabu. Matod ni Arbuis, matawag nga level 1 drug pusher si Sadukas kansang operasyon sa illegal nga drogas moabot sa lungsod sa Sibonga, Argao, Barili, ingon man sa San Fernando. Based sa mo ang kanang local nga validation, ma-consider jud namo siya as level 2 drug pusher diri sa Karkar. Pero karon sa base pa jud sa amo ang nakitaan, murag maingon na jud nato nga maangat na jud into level 1 ang iyahang mga disposal ani. Laing nakuha sa mga pulis gikan sa panimay ni Sadukas kining mga high-powered firearms sama sa KG-9, 9mm pistol, caliber 45, duha ka 22 caliber rifle, granada ug 22 caliber convertible rifle. Gawas sa nagkalain-laing armas, nakuha sab kining kwarta nga gituuhang halin sa drogas. Ingon man kining napo ka medium-sized nga pakete sa shabu nga gibana-banang dunay market value nga di mo menos tunga sa milyon ka pesos. Jinky Bargio, News 5. Bagong modus sa mga tigbaligya sa drogas ang usa ka walkthrough. Sa ingon nga paagi dili sila daling madakpan sa usa ka buy-bust operation. Andrea Patenya, Sugin Limi. Kung dunay drive-thru nga matang sa pagpalit og pagkaon, giingon nga duna na say walk-through alang sa pagpalit og drogas. Igo na lang isud ang kamot sa buyer sa lungag sa panimay sa pusher aron pagpalit og shabu. Matud sa Cebu City Intelligence Branch, mauna kini ang modus karon sa mga drug pushers aron malikayan nga madakpan sa mga buy-bust operations. Kini ang hinungdan kun ngano nga wa madakpi ang level 1 drug pusher nga si Ronald Tumulak alias Callboy nga subject sa buy-bust operation sa sitio Dita, Barangay Pulang Bato, kaganihang kadlawon. Kuan ma'am, nahitabo magod ang doon ang pagpalit magod ani mura ra bag ang kamot ra ba itunol. So kaliwaan pag kuan niya nga ang kwarta nga na dawat niya is fake, singgit siya nga fake, uli mo to naginuptanin nas kamot. Kupot nas kamot nakaipsot, so mo to naguba ang pultahan dito na nakalusot sa luyo bahin sa balay. 15 kabulto sa shabu nga nagkantidad og 450,000 pesos ang nakuha gikan sa panimay ni ini. Niadtong Miyerkules, laing level 1 drug pusher ang nadakpan sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 sa samang barangay nga si Rodilio Minyoza alias Tatay Jello. Matud sa PDEA 7, usa sa mga rason kung nganong lisod masikop si Minyoza tungod sa pagpaluyo sa usa ka protector suma sa ilang nadawat nga report. Well, we will also receive reports, and then we are we're looking into those reports. We're also verifying those reports if he has protectors. But you've heard stories? Yes, we've received reports. Nahimong kontrobersyal ang Talamban Police human gipasangin lang protector sa mga drug operators sa mga bukirang barangay sa ilang area of responsibility nga naglakip sa Barangay Pulang Bato. Apan mato ni Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana, unverified pa ang maong taho sa PDEA 7. Gani wa kini planong ipatawag ang atensyon sa hepe sa Talamban Police aron paisplika ron kung nganong ang PDEA ug CIB maoy kanunay ng ronda sa Barangay Pulang Bato karon. Gani iyang gimanduan ng Talamban Police nga mulaylo lang usa sa drug raid. Anyway, yung operations naman natin dyan when it comes to illegal drugs, it is a priority pero ayaw na nating as a matter of judgment on my part, wag muna sana. Yung special units muna natin ang mag-focus sa trabaho na. No? So, marami pang trabaho, especially crime prevention ang priority. Andrea Patenya, News 5. Duha ka tigbaligya og New Bain sa Barangay Hagubiao, Dakbayan sa Mandaue na sikop sa mga operatiba sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group karong hapon. Jinky Bargio, Sugin Limi. Daplin iningdan sa Barangay Hagubiao sa siyudad sa Mandaue, gipusasan kining duha ka mga lalaki nga aktong nasakpan sa mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group nga namaligya og Nubain Ampule kaganihang pasado alas 2 sa hapon. Dugay nang gipanid-an sa raid SOT ang kalihukan sa mga dinakpan nga silang Erwin Toledo ug Earl Ibanez. Magbago pa nag-deliver gikan sa Manila ang atong agent nakipag-transact sila. So, nag-conduct nga ng operation together sa atong pusher buyer sa diri nga area. So, upon consummating sa atong transaction,
amo silang nasikop. Nasuta sa pasiunang investigasyon nga gikan sa kauluhan ang mga nubin nga regular nang gipalusot dinhi. Apan si Toledo miingon nga wa siya masayod nga droga sang iyang gidil sa iyang customers. Sa una, kabalo ko nga dito nga wala na siya kanang dili. Ginagamit na siya sa unsa lang wala balong mauli na siya. Pero kabaw nga illegal na. Ay ito nga sa parehas mas parmasi biligyan ng tambal. Ang habal-habal driver nga si Earl mihimakak nga kakonsabo siya sa illegal nga negosyo ni Toledo. Ako habal-habal driver ako, sa hero rin ako. Pamang kabalo nga, moray ko ana ni. Manaangin na nung ka. Nasakmit sa raidsot ang 21 ka mga box nga may sud nga 220 ka mga ampules sa nubin ug buy bust money nga 1,000 ka pesos. Jinky Bargio, News 5. Nunot sa pagsud sa Philippine Area of Responsibility sa laing tropical storm nga si Henry, bisan og di kini mo landfall sa Philippine landmass, di gihapon kini angayang kakumpyasahan matud pa sa Pag-asa. Gipaibaw ni Engineer Oscar Tabada sa Pag-asa Mactan nga di kayo maapektuhan ang Kabisayan niini. Tungod sa kusog sa habagat, makasinati ang Kabisayan og init nga panahon sa adlaw ug mga pag-uwan sa kagabinhon sugod karong adlaw hantod sa adlawng Domingo. Sa Lunes mas kusog ang masinating habagat apan mulurang kini ngadto na sa Miyerkules. Bisan sa ingon ini nga dagan sa panahon, tambag ni Tabada sa publiko nga magbinantayon kanunay aron malikay sa peligro. Labi na itong coastal areas, mga nanagat, kaya way public storm signals, nga itong gi-raise, bisag asa diri sa ato, sa Philippine landmass. Pero ang ato gingon nga magbantay ta, mahimo mo bisita sa itong website para makita na itong gale warning, labi na itong mabiyahe. Patay ang giingong ex-convict na nalambigit sa pagpanulis o pagpamusil sa Barangay Careta area. Human po sila sa riding in tandem kagabi. Nakuhaan kini og granada, ingon man anting-anting. Ray pasaporte, sugin limi. Nagligdas nga wa nay kinabuhi samtang nabulit sa dugo ang naong ug ulo sa ex-convict nga si Ramil Filicano human po sila pasado alas 10 kagabi dinhi sa Punsido sa Barangay Carita. Sa kahayag sa sugang dagitabnon sa nahitabuan, way bisan usa sa mga residente ang mihulagway sa duha ka mamumuno nga gingong nagsakay og motorsiklo. Gingong dunay kauban ang biktima nga wa apila og pusil. Ari lang siya nga standby diri. Pero dili na siya taga diri. Sa may andre niya. Naman na siguro yung kuan diri nasa namin maghantak-hantak na siya diri. Nya. Murag diri na siguro sinabdan siyang kontra siguro. Kay lima man gito ka buto ang kuan. Murag gihurot sa iyang lawas mo. Kaning biktima na posibilidad nga giat nga ni siya diri dapita. Then pagawas niya mo to ang duha ka suspects nga gasakay motor pusil sa iya. Ang nadungog ng mga buto sa atong mga informants diri more or less unom ka butoy na nadungog then. Gipanguha sa mga pulis ang mga butang nga anaa sa lawas sa biktima. Kini naglakip sa usa ka granada. Mao nga mialibwag ang mga osesero nga mialirong sa crime scene tungod sa kahadlok nga mobuto ang granada. Lakip sa nakuha kining pangadjion nga gituhuan usa ka libreta. Mao nga nagtuo ang kapulisan nga anting-antingan ang namatay. Wala may nakasulti kay kaning kung anting-anting taguon mong gunis lawas so murag sekreto gini siya. Kung iyan ko ano murag naibasahon nga nako. Oh, libreto? Libreto. Oh. Kato siguro depensa niya kay nasa siya daghang mga atraso siguro sa una. Gitumbok sab si Filicano nga maoy manulis sa Carita area ug nahibaw-an nga siya sab ang suspect sa bag-ong gipusil sa maong lugar. Ang kani siya natin nakuha nga release order from Muntinlupa. Pero dated last Feb 2011. For the case of robbery. Ray Pasaporte, News 5. Duha ka babae nga mangunguot nakuhaan sa security camera nga mibiktima sa usa ka Haponesa sunod sa usa ka mall. Ang duha gipangita na karon sa kapulisan. Jinky Bargio, sugin limi.
Pinaagi sa kopya sa CCTV footage nga gigunitan sa pulis gikan sa usa ka tenant sa dakong mall sa Uptown Cebu, makita ang modus ining duha ka mga babay nga nagpakaaron ingnon nga mga customers. Ang negosyanteng Japanese national nga si Takeshi Sakurai, 46 anyos, mibutang sa iyang iPhone 5S nga cellphone sa iyang bag, samtang kaatubang ang tindera. Apan kining duha ka mga babay nga pulos may bitbit nga payong, pasimpleng mikuot sa cellphone sa biktima dayon sibat. Makita sa video nga ang biktima natarantar sa pagpangita sa iyang cellphone. Daling nagpablatter si Sakurai sa station to police ug matud sa desk officer, anad na sa pagpanguot ang duha ka mga suspect. Bago nga mga manimpuhay. Mga eksperto na gini sila or season sa mga nga modus operandi nila. Nakig-alayo na ang Station 2 sa theft and robbery section pagsuta kung naa sa rogue gallery ang duha ka mga kawatan. Sa pagkakaroon, gipangita pa sila, busa awhag sa kapulisan nga kung kinsa ang nakailain ning duha ka mga babae, mamahimong musumbong sa Station 2 Police o kaha mutawag sa telepono 253-5636. Once na do not give proper coordination in terms of the packet, modus Jinky Bargio, News 5. Laing nakuhaan sa CCTV mao ang pagpanuli sa duha ka tawo sa usa ka karinderya. Andrea Patenya, Sugin Limi. Kuha sa CCTV footage ang pagpanuli sa usa ka kan-anan dinhi sa Dan Katipunan, Barangay Tisa kagabi. Unang misud kining tulisan nga wa nagtap-tap ug naniun ni ining tigluto nga si Pablo, dayon kuha sa iyang bag nga adunay duha ka cellphone. Samtang misud sa cashier's area ang laing tulisan nga nagkaw ug gipanguha ang kwarta sa cash register. Gitiunan sab ang tag-iya sa kan-anan nga si Walter Ibanez ug gikuha iyang cellphone ug wallet nga dunay 2,000 pesos. Kapin 2,000 pesos ra ang nakuha sa mga tulisan gikan sa cash register, sanglit wa nila makiti ang gibutangan sa mas daghang halin. Diyan ko kapag sugat mi nya itiunan sa armas kuan sa bag nya ako sa dito ko dapita nagsiraman ko pag dahil akong liso itiunan sa ko duol ko niya itiunan na yung bag yung itiunan akong gata kong bag ako sang gisunod diha man kauban dahil itiunan ko Gawas na ko diri ako nakita na gitiunan na si Kuya ba diri sa kilid dayon gikuha na yang kwarto niya gikapta na yang diyo gipalimpo siya diri niya gipaana ba siya dayon paggawas na ko iya ba yung gibera akong bag niya may ano siya ning ko sad ka diha day kung di niyo gusto na may mahita ko sa inyo ha panguha na tanang niya gipangukay niya bisig mga tagpiso gipanguha niya gitilog ko niya gayo niya wala lang miato. Matud pa, taud-taud nang nakabantay ang mga empleyado sa kanaanan nga gipanid-an sila sa duha ka lalaki sa wa pa sila manira. Mga 9:30 kanang nakapansin namin sa ilaha na sige sila tambay dayon wala lang sa mo kay kayo na mo na sila gihuat man nakauban di wala lang tapos may duha ka customer na magpiayon pa na kuan na pinakalas na customer ba dayon pag dugay man sila ng hawa kanang pa man sila ice cream din pag hawa ato nanira nami pag sana na mo nalaghapon sila. Matud sa hepe sa Cebu City Police Station 10 Chief Inspector Noli Cernio, pamilyar ang naong sa usa sa mga tulisan. Nagpatabang sila karon sa mga kasigbit nga barangay sa pag-ila niini. Ang usam pamilyar kayo sa atong mga diri sa mga silingan natong mga barangay, kortro ko diri sa mga kapitan o mga tanod to para natay lead na karon. Matud Cernio nga mga local boys sa dakbayan ang mga suspect. Nanawagan sila ni adtong mga makahatag og impormasyon kabahin sa duha sa pagdangup sa ilang buhatan. Andrea Patenya, News 5. Nalandig sa tambalanan ang usa ka tinunan sa criminology nga gituohang nakainom samtang milabang sa Maydalan, Colon kagabi. Ang nakadasmag nga PUJ driver mikaratil og dagan tungod sa kahadlok nga duna siya nadasmagan. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Tungod sa kakusog sa impact na buak ang windshield ining jeep di pasaheroan, humanadasmagan ang usa ka tinunaan alas 10 kagabi at tubangan sa Universidad sa Maydan, Colon. Nailhan ang biktima nga si Vincent Arita, taga proper Adlaon, Cebu City. Usa ka intern sa kursong criminology sa University of Cebu. Giingong nakaangkon kini og dakong samad sa ulo ug kasamtangang anaa sa Cebu City Medical Center. Miikyas ang driver sa PUJ nga si Marcelo Gabutiro nga taga Pardo. Matud ining babae nga nagdumili sa pagtug-an sa iyang ngalan nga wa mabantay sa iyang uyab ang biktima dihang kalit lang mipatunga sa karsada.
Ay, wala yan, kanan nalis na ako. Ano yan, baka nang minor-minor ang pagdagan niya ba? Kanya, nilabang ni siya? Wala naman siya mama, oy. Nakatunga. Wala yung abantay. Nidagan yun to yung buwan? Ganong ni... Nakuyawan siguro to siya, kay basig ban ogon. Akong gigupod, padung naman to ito yung be. Wala ko kagupod yan, oy, kasi kang dagan. Huwag ka na paro? Wala man yun, nagsamad-samad yun. Suway nga gigukod sa mga tanod sa parian ang driver apan gilupig sila sa dinaganay. Itong driver ka niya? Oo, sir, pero wala naman anak pa na mo kay kusog mandagan. Di mo siya paingon? Dito sa may Sungkira. Sungkira? Hadlok to siya? Hadlok lang ito kay kuyawan na to kay to patay ng kon ba? Latayan gitu? Latayan gitu. Sa purmas kuan biktima sir kuan. Pagkabot na mo dire amo na nagkordonan dire. Gakob ng kuan. Gakob na. Ang mga classmates sa biktima nga nakahibaw sa hitabo daling may bisita sa Tambalanan, usa kanila miingon nga sayo silang gibuhian kagabi ug sa ilang nahibawan, nag-inom ang biktima sa wa pa kini madasmagi sa POJ. Gikuha sa traffic enforcer ug gidala sa ilang buhatan ang POJ nga nagbiyahe ug inayawan kulon samtang gipaabot nga mo-surrender ang nakadasmag nga driver. Ray Pasaporte, News 5. Naabtan sa news team nga nagbuyod sa dalan ang tulo ka mga biktima sa panagbangga sa duha ka motorsiklo sa May Banawa, Barangay Guadalupe, pasado alas 8 kaganihang buntag. Matud sa mga saksi, gikan nga naghatod sa iyang asawa ang driver sa itom nga motorsiklo nga nailhan lang sa ngalan nga Peter. Gingong kusog kayong nagpadagan si Peter ug dihang mi-overtake ug mikawat sa pikas nga lane, nabanggaan niini ang kasugat nga motorsiklo nga gimaneho ni Edmar Felicio. Din angkas niyang iyang manghod nga si Bernadette Felicio. Nakaangkon og mga samad ug bali sa lawas ang tulo. Daling miresponde ang mga rescue teams gikan sa Barangay Basak, Pardo, Labangon ug Sambagdos aron pagtabang sa mga biktima. Piling ito mga Honda. Sari mo. Gusto ka lagi gigal dito sa Eskina Banawa. Anong dire? Ato ang palingon sa naamong na lingon sa. Kaya siya. Gusto ka lagi. Libertek pa ni. I-overtake? Nagsugat ni sila? Sugat na sila. Kaya sa dire niya. Dire siya. Duna na'y milingkod nga OIC sa Compostela Police samtang namili pa si Mayor Joel Quino kung kinsay mupuli sa gipahawa nga hepe. Ligon sab ang gihuptang ebidensya sa Provincial Intelligence Branch batok sa kanhi hepe sa Compostela kay duha ka arresting officer ang mipamatuod nga dunag yun sila'y nadakpan sukwahi sa mga pamahayag sa ilang kanhing hepe. Andrea Patenya, Suginlimi. Gihuli pa na ni SPO4 Wilfredo Caturza, isip officer in charge sa Compostela Police Station, si Police Senior Inspector Samuel Romanillos. Temporaryo lang usa ang paglingkod ni Caturza, hangtod nga makapili si Mayor Joel Quino sa 5 ka kandidato nga gi-endorse si Cebu Provincial Police Office Director Noel Guiliamac, isip hepe sa Compostela Police. Kay numduman nga girelibuhan si Romanillos, human pa sa nginling midawat og 50,000 pesos aron makagawas ang usa ka ganayan national nga si Alexander Painsel nga gidakop human na sakpang naghit-hit og marijuana. Pasalig ni Caturza nga di siya musud og illegal nga transaksyon. Considering I have rose from the rank og ako sang giampingan ng akong even before nga na-assign ko Cebu City, giampingan sa nako akong trabaho. Kaya considering nga mawala ni atong main source of income. So akong ipasalig nga kuan lagod trabaho ra ning ato wala laying mga binuong. Samtang wa suportahi sa iyang mga kanhisakop si Romanillos sa iyang mga pasangil sa insidente. Kay numduman nga gihimakak ni Romanillos nga midawat siya og suhol ug miingon nga wa nila giblotter ang insidente ug wa sab gikiha si Painsel kay way nakuhang ebidensya. Apan diyang gipatawag ni Provincial Intelligence Branch Chief Police Superintendent Rodolfo Albutra ang duha ka arresting officer sa insidente nga silang PO3 Arnie Gokong ug PO2 Emil Robilla. Gibutiag nila nga ilag yung gidakop si Painsel ug nakuhaan og marijuana ug sila ang nihimo sa Certificate of Inventory nga naabot sa media. Based on their allegations, they confirmed that indeed they arrested one foreign national. The data that we gathered, which is the inventory receipt, was indeed made by them at the station right after the arrest of the foreign national. Paluwato nag-affidavit ang duha ka pulis aron magsilbing ebidensya alang sa kasong administratiba nga atubangon ni Romanillos. Kuhaon pasab nila ang habig ni Kapitan Joven Amor kinsa usa sa mga mipirma sa Certificate of Inventory.
Samtang gipahibaw ni Albutra nga midangop sab niya si Romanillos gahapon ug mihimakak sa pasangil. Gani nagpada kining affidavit gikan ni Paintsel nga nag-ingong wa siya madakpi sa mga pulis. The chief of police appeared to me informally denying all the allegations. He even presented an affidavit of the foreign national attesting that he was not arrested or he has not violated any violation of the law. Definitely there were inconsistencies between the non-commissioned officers who are directly involved of the incident and the chief of police. Hagit sa PIB kang Romanillo sa pagluwat og kaugalingong affidavit, diin i-attach ang iyang mga ebidensya pagdepensa sa iyang kaugalingon alang sa investigasyon. Samtang gitun-an sab sa PIB ang pagkiha kang Paintsel ug kasong kalapasan sa Republic Act 9165, human wa mabuhat ni Romanillos ang maong responsibilidad. Andrea Patenia, News 5. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 7 miingon nga dili tanang gikumpiskang kinason kagahapon gikan sa usa ka warehouse sa dakbayan sa Talisay, giila nilang endangered. Jinky Bargio, Sugin Limi. Daling gipanghakot kagahapon sa mga sakop sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force, kining di mo menos 200 ka mga sinako nga shells gikan ining warehouse sa Barangay San Roque sa dakbayan sa Talisay sa pagtuo nga mga endangered kini ug gidili sa balaod ang pagpanguha niini. Apan dihang miabot sa lugar ang kadagkuan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ilang gikumpirmar nga wa kini malakip sa talaan sa gitawag og endangered shells. Matud ni BFAR 7 Regional Director Andres Bohos nga usara ka klase sa endangered shell ang ilang nakita. Di ta-speculate kay ongoing pa ang atong pag-inventory asa man jud ang giban, asa man pud ang dili. Kay in fairness sa naa nga industry katong dili giban mo tay katungod pag confiscate ato. Pero awhag karon sa BFAR ngadto sa uban pang mga negosyante og shells nga kun mahimo mobisita silang buhatan sa pagsusi kun unsang shells ang angayan ug di angayang hilabtan. Aron magiyahan ato kay mas nindot man guna nga ang mga katawhan atong giyahan nga di makasa kaysa adto na makasa ni anak magdinakpanay niya magkihaay na. So it's good to prevent rather than to commit. Giingong miabot sab sa area kagahapon ang abogado sa tag-iya sa warehouse kinsa mi question sa legalidad sa operasyon sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force. Jinky Bargio, News 5. Usa ka color war ang nahitabo human misugyot si Presidente Aquino sa pagsulob og yellow alang sa pagsuporta sa iyang baruganan nga legal ang DAP. Mga empleyado sa korte mag-black usab alang sa pagprotesta sa sugyot nga wag tangon ang Judicial Development Fund. Samtang ang peach usab ang color sa musuporta sa impeachment ni Presidente Aquino tungod sa DAP. Dali usab mibakwi ang presidente nga joke ra ang iyang kagisugyot. King Perez, Sugin Limi. Usa ka Black Monday protest gigatakda sa mga buhatan sa mga korte lukop nasud. Kini pagprotesta sa gisugyot sa mga kongresista nga kapartido ni Presidente Noynoy Aquino pagwagtang sa Judiciary Development Fund kon JDF. Ang kwarta gihulagway nga usa ka discretionary fund susama sa Disbursement Acceleration Program kon DAP. Hinuon mato the Philippine Association of Court Employees Assistant Auditor ug Court Stenographers of the Philippines National President Belinda Go, voluntary ang pagsulubog black sa mga court employees sa Cebu City Regional Trial Court karong Lunes. Matagbuan gibanabana ni Go nga makadawat sila og dugang 2,000 pesos nga allowance gikan sa JDF. Gani karong adlaw gasulob na og black si Go. Because that is only our consolation as government workers for an additional cost of our living allowance, and that is provided under Presidential Decree number 1949. Because there must be an offsetting there because we will lose something. Definitely will be the losing side financially. Wapay nadawat nga impormasyon si Cebu City RTC Branch 19 ug Acting Executive Judge Wilfredo Navarro gikan sa mga kadagkuan sa Korte Suprema sa pagpasulob og black sa mga empleyado ug mga huwes. Apan dili pugnan ni Navarro ang mga empleyadong gustong mopadayag silang pagprotesta batok sa pagwagtang sa JDF. But something must have to be done to compensate for the loss because that is still a loss on our part, no? There was a rumor that if that will happen, maybe the amount of the JDF that we
used to receive will be integrated into our allowances or the salary. Sugyot sa huwes nga kung galing wagtangon ng GDF dugangan sa Kongreso ang pondo sa mga korte. Well, because this is floated by the people from Congress, it's possible. That is, there is some political color there. They're trying to get back at the judiciary. Alang kang Judge Navarro, mahimong usa ka matang sa panimalos ang gisugyot nga pagwagtang sa JDF. Human gihukman sa Korte Suprema nga unconstitutional ang DAP. Personal na sa car, personal na sa ato mga kumanan ito. Ako, I will be wearing, well, among query, go ribbon sa uni ato. Personal na, personal. Unang gisugyot ni Presidente Noynoy Aquino ang pagsulob yellow ribbon alang pagsuporta sa iyang baruganan nga legal ang DAP. Dinhi sa Sugbo si Governor Junjun Davide nga kapartido ni Pinoy dili mumando sa iyang mga sakop sa pagsulob og yellow ribbon. First, number one, I'm not saying that the Supreme Court is wrong. Let's always remember the Supreme Court is the final interpreter of the law. Kung mao na ilang pangagpas nga ang DAP is not the entire portions of the DAP ang implementation ng i-declare na unconstitutional. In fact, the Supreme Court conceded that the DAP contributed really to the progress, economic development of the country. Sa managlahing pamaagi sa pagpadayag sa mga milaban ug wa kauyon ni Presidente Noynoy Aquino subay sa kontrobersyal nga Disbursement Acceleration Program, kini matud pa nagpamatuod nga nagpabiling buhi ang demokrasya sa atong nasod. Lakip na niini ang desisyon sa Korte Suprema batok sa programa ni Presidente Noynoy Aquino nga matud pa nagpabilin nga co-equal ug independent ang Executive Department ug Korte Suprema sa atong nasod. Aduna untay 70 million pesos nga magahin alang sa tambalanan nga giduma sa Kapitolyo didto sa lungsod sa Argao gikan sa DAP apan di kini mapatuman human sa deklarasyon sa Korte Suprema. For as long as that particular department has not gone beyond his authority. So democracy is alive in the Philippines. Actually, we should not be discouraged, no? Sa social media, may katapos ang pagsulob sa pitch alang sa pagsuporta sa impeachment ni Presidente Aquino. May patinaw si Pinoy nga joke rang yang pagsugyot sa pagsulob og yelo. King Perez, News 5. Gikumpirmar ni Governor Junjun Davide nga nagkastorya na sila ni Dumanhog Vice Mayor Efren Gungun Hika human gireklamo kini sa Ombudsman. Gipasanginlan si Hika ni Dumanhog Mayor Nelson Garcia nga gibulsa ang 10,000 pesos sa pagliquidate sa kwarta nga cash advance alang sa pagkaon sa restaurant pinaagi sa pag-usab sa kantidad sa nabayaran sa resibo. Matod ni Davide nga dunay gipakitang mga dokumento si Hika nga magpamatuod nga bakak ang pasangil ni Garcia. Pasalig sab si Davide nga wa siya'y dapigan sa paghukom sa reklamo kung adunay mahimong rekomendasyon ang Provincial Board sa maong aligasyon. Si Davide mao'y mipahamtang og 60 ka adlaw nga preventive suspension kang Garcia subay sa rekomendasyon sa Provincial Board kansang mayoriya mga kauban ni Hika ug Davide sa Liberal Party. We've always looked at the merits of the case. Kato pag-issue ng preventive suspension against him, I based it on the recommendations and the findings of the committee and the Provincial Board. Para ako, you're fair. Gidinay sa korte ang gipangayo sa Metro Gaisano nga dismissal sa civil case tungod sa pagpatay sa usa ka nasaypan nga shoplifter sulod sa department store. 20 million pesos nga damage ang gipangayo sa pamilya sa namatay. King Perez, Suginlimi. Gidinay ni Judge Generosa Labra sa Cebu City RTC Branch 23 ang motion to dismiss sa giatubang nga civil case sa Vixal Development Corporation tungod sa pagpatay kang Mario Alfie Ducayag sud sa Metro Gaisano niadtong Abril sa miaging tuig. Matod sa hukom sa korte, way merito ang motion sa kompanya nga nanagiya sa Metro Gaisano. 20 milyones pesos ang gipangayong danyo sa pamilyang Ducayag. So nalipay kay mi, padayon mi sa amo ang kaso kay kabalo magyutatanan nga naa man gyud rason nga nung ni-file mi ani nga civil case against Metro Gaisano.
Mi-file og motion for schedule sa pre-trial conference karong adlaw silang Shantil og inahan niini. Gigatakda ang hearing sa kaso batok sa Vixal Development Corporation karong Setyembre 4. Samtang karong Setyembre 17 ang hearing sa kaso batok ang CCTV operator Jeffrey Aquino ug security head Mauricio Doblados sa Cebu City RTC Branch 19 ubos sa sala ni Judge Wilfredo Navarro. Sa susamang adlaw, hearing usab sa kaso batok ang Dr. Nestor Sator sa PNP Crime Laboratory nga nasangat atubangan sa Professional Regulation Commission tungod sa sayop nga autopsy findings nga gituhuan nga gihimo aron pagtago sa tinuod nga hinungdan sa matayo ni Alfie Ducayag. Last more than 1 year na ni siya. Si Alfie Ducayag unang report nga namatay sa patol. Siya nasaypan nga usa ka shoplifter human nangita sa resibo sa iyang gipalit nga sandals. Gikataong gikulata siya hangtod namatay sud sa security room sa Metro Gaisano. King Perez, News 5. Illegal nga ihawan sa dakbayan sa Mandaue gisusi sa Task Force on Meat Inspection. Ilang naatlan mo ang usa ka inasal nga baboy. Suway pang mihangyo ang tag-iya sa litson apan wa siya panumbalinga sa Task Force. Jinky Bargio, Sugin Limi. Gisurpresa sa Task Force on Meat Inspection sa Mandaue City Hall kining lugar sa may sitio tribunal sa Barangay Sentro tungod sa taho nga padayong nag-operate kining usa ka ihawanan nga nimutang daplin sa sapa. Kining inasal nga baboy maoy naabtan sa inspecting team. Nasuta nga dinhing lugar giihaw ang maong baboy nga usa ka dakong kalapasan. Ang tag-iya sa inasal misuway pa sa paghangyo ni Dr. Daisy Penetrante, ang city veterinarian sa Mandaue. Sunod na doktor oy, bahala ka tulas bahay na. Ano may sunod kay karon sa mga mo. Sing kana lang mo doktor kay para. Sige lang may glass dire oy, sige lang may pasaylo, sige may kuan, dugay mo sa pasaylo. Gipaybaw ni Penetrante nga hotspot kining maong lugar ug duha ka tuig na silang nagbalik-balik dinhi aron sa pagpahimangno kanila. Kuan illegal man, wala inspection. Yang ilang allegation nga birthday pero bisan pa kay kani dinhing lugar dugay naman ni nato sige dakop. Mao lang gyapon. Apan ang tag-iya sa inasal nga si Erlinda nasagmuyo sa matud pa way klaro nila nga operasyon. Kausa pag yun may nagkuan. Ang amo pa dyan nasakpan. Pero sa tinudan na kada adlaw na mga illegal nga gibuhat diha kay nagong ihawan ang aslanan. Pahimangno sa City Hall nga kun magpaihaw gani adto lang sa ilang legal nga ihawanan kay gawas nga limpyo sigurado pa silang luwas kining kanon sa publiko. Nakaibaw na sila dugay na. 2011 kami nagsugod aning dakop. Sa una, pasaylo. Pero hangtod nga i-confiscate na namo. Way nahimo ang tag-iya sa iyang inasal dihang gialsa kini sa mga sakop sa Task Force on Meat Inspection. Gisuta kini og napalgan sa Task Force nga maayo ra ang karne, mga ila kining gihatag sa City Social Welfare Services aron ipakaon sa mga bata. Jinky Bargio, News 5. Gipasakaan na og sumbong ang Koreana nga nakabangga sa usa ka sakop sa Sitom. Gihangyo nga ibutang kini ubos sa immigration watch list ug pangayuan sa korte og ang usa ka whole departure order. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gipasakaan na og sumbong ang Koreana nga nakadasmag og usa ka traffic enforcer sa dakbayan sa Sugbo. Sumbong reckless imprudence resulting to homicide ang sumbong batok sa 48 anyos nga si Son Kyung-yo. Iyang nadismagan mo ang 38 anyos nga sakop sa Sitom nga si Maria Teresa Bascones niadtong Martes dihang left turn gikan sa Gaisanoy Country Mall sa Banilad Talamban Road. Si Vice Mayor Edgar Labella mihangyo sa Bureau of Immigration aron ipaubos sa watch list ang Koreana. That's what I told Fiscal Silion, that the moment the case is filed, to file also a motion for the issuance of a hold order. Gipasusi sab sa Vice Mayor ang taho nga dunay special treatment ang tourist police sa Koreana ug nga ang pulis ang nag-facilitate sa pagreglo sa kaso. I will advise Colonel Romana to look into that, especially at the allegation that it was a police officer who initiated the negotiation to settle the case. Gipasayag sa abogado sa Koreana nga si Jupiter Larida nga di mo ikyas ang iyang kliyente, hilabi na nga 8 na katuig kini nga nagpuyo dinhi sa Pilipinas. Negosyante ni naani nagtrabaho sa dakong kumpanya busa digyud ang ayang kaadlukan nga
musibat o mugawas o dili mo atubang sa responsibilidad o doon na manggani. Si Mayor Michael Rama may mando sa paghatag hinabang pinansyal sa pamilyang Bascones pinagi sa Police Coordinating and Advisory Council. Ryan Sorote, News 5. Mga persons with disability sa North District sa Dakbayan sa Sugbo nakadawat sa ilang financial assistance. Ryan Sorote, Suginlimi. Gawa sa ginagmay nga maaberya kagahapon sa distribution sa financial assistance sa mga PWD sa North District, way problema ang pang-apod-apod ini sa South District karong adlaw. Sayong nagsugod ang distribution dinhi sa Barangay Guadalupe Covered Court apan hangtod udto kaganiha, way puas ang pagpangabot sa mga PWDs. Giubanan ni Nancy Lucia ang iyang anak nga si Kenneth aron makuha ang iyang kwarta. Bisan way tingog-tingog si Kenneth tungod sa iyang kondisyon, tataw sa iyang mga pahiyom ang kalipay sa nadawat niya nga tabang. Nakadungog ka, Jollibee ha? Oo, vitamin niya. Bisan dunay klase, midalikyat ang 4th year management accounting student nga si Junrel. Dako og matabang ang kwarta aron idugang sa iyang gastuon sa pag-eskwela. Hangyo lang niya nga ang mas maayong sistema sa distribution sa financial assistance. Ang unta is-segregate ang paghatag sa kwarta depende sa disability aron madali og di mabalda ang uban. I-impaired ba ron or kuan sa isang ilaw tagila dali ang ilang processing sa ilang kinatag. Dunay kapin 9,600 ka PWDs ang dakbayan sa Sugbo nga gigahinan sa City Hall og 18 million pesos aron makadawat og tag 5 mil pesos matag usa. Ang 2 mil pesos kay panghatag karon og wa pa masayri kung kanusa ipanghatag ang nahibiling 3 mil pesos. Ryan Sorote, News 5. Paluyuhan sa simbahang Katoliko ang pagpanday ug balaod alang sa hingpit nga pagwagtang sa tanang matang sa pork barrel sa gobyerno pinaagi sa usa ka People's Initiative. Mato ni Cebu Archbishop Jose Palma, dili maayo nga nagkasungi ang duha ka sanga sa gobyerno kabahin sa legalidad sa paggamit sa kwarta sa gobyerno. Ryan Sorote, Suginlimi. Nag-uol sa Cebu Archbishop Jose Palma sa daw panagbangga sa Executive Department o Supreme Court may tugon sa pagka-unconstitutional sa DAP. Mato ni Palma, kinahanglan nga respetoon ni Presidente Noynoy Aquino ang gahom sa Korte Suprema. It is not a happy development that we have the executive and the judiciary, having, of course, different interpretations of the law. Matod sa Arsobispo sa Sugbo, subo nga palandungon nga bisan tarong ang tumong sa DAP o PDAF napunta lang kini sa bulos sa pipilalang. Alang kang Palma, dakuon taw ikatabang ang gipangkurakot nga minilyon nga kwarta sa paghatag og serbisyo sa katawhan. Gipadayag ni Palma nga mahimo ra giunta nga makahatag og insakto nga serbisyo pinaagi sa mga line agency sa gobyerno. We are continually searching for the best way to provide for the needs of the people with the money of the people, and of course learn from the mistakes, I would say from the abuses of the past. Subli usab nga giahwag sa Arsobispo ang tanan sa paghinuklo og tarong una mohimog desisyon sa pagdapig o pagbatok sa PDAF ug DAP agig padayong pagsupag sa PDAF ug DAP o sa National Congress nga tambungan sa mga nagkadiiyang mga grupo gikan sa nagkadiiyang sektor ang ipahigayon dinhi sa Sugbo karong Agosto 23. Ang National Congress nga gipaluyuhan sa simbahan mohimo sa usa ka balaod pinagi sa People's Initiative aron hingpit nga mawagtang ang tanang mga matang sa pork barrel. It is like putting the final nail in the coffin of PDAP. And Ryan Sorote, News 5. Georgia, thank God it's Friday again. Friday, weekend's here, Glenn. Exactly, and karon doon natin kaning atong casual Fridays, no? Yes. How do you feel? Feel good. I feel human because sometimes from Monday to Thursday, we are so stiff in our business attire. Mo bitaw, no? May puding makasual ta usahay, Glenn. Yeah, exactly, no? Yes. So, unsay plano nimo over the weekend? Nothing. Si JP Lacuatsera, unsay plano? Anyways, have a good weekend, everyone. Anyway, atong i-congratulate ang atong mga kaigsuonan sa The Freeman for celebrating their 95th year anniversary. Wow, 95. That's a long time, Glenn. And cheers to maybe 95 more to go. In fact, atong bation sa ang atong station manager, no, si Miss Carla Quintanar
Fernandez. No? Kay Nakalimot na si Glenn. Siyang Simon, no? As one of these stories sa 95 years. No? Well, you That's know. actually one of the greats sa sports. Yes, that's true. 95 stories sa sports. No? Oh, really? Ako yung tanaw day, Boss Carla. Although I saw her kuan in Facebook that she posted something about that. 95 years is such a feat, no? It's Yes, almost it is. like 100 years. Yes, no? it is. Exactly. So that's why I'm saying maybe to 95 more. Basta hindi, Glenn. Exactly. No? And Yes. TV5 being a news station. Maybe kita makabot mo tag 95 by that, but we won't be the newscasters anymore. Okay, we look funny. So old. Well, again, no, I hope for a good weekend Yes. for you. And to everyone and sa ating else mga kaigsuonan, no? And magbantay-bantay sa ta, no, sa kaning mga bagyo nga, mga Umaabot. katalagman nga umabot, mag-ready-ready kita, no? Kay doon na naman sa kunilay. Di man ka kumpiyansaan. Okay, that's right. Take Maukat. care, everyone. Strike karong Lunes. Oh, Yes. The strike also. So mag hinahinay na if you don't need to go out, stay at home. So magpuyo tag balay. Pero katong na proposal ganina nga nindot sa bitaw gyud og dili tanan gyud magdala sa silang sakyanan. Bitaw. I think man pud Glenn, it's high time pud na as Filipinos, let's act like people from the first world ba na. Kung doon lang ang adton manglakaw ta, exercise Kanang pud na. stretch sa Banilad Talamban is only 8 kilometers. O pwede na lakon. Pwede ganina Lakaw dagano ko. nimo 8 kilometers ba. Sige, mag-practice ko na Glenn. Pero kanang carpooling, og dili lang mahimo magdagit ta sa atong mga sakyanan. Kita mo gud usay spoil kay magtagsag yung sakyanan. Okay, bitaw. Pwede But raman. if we can do carpool, that will also benefit our environment first of all. Exactly. Because ang emission from the car is very bad, and if kung dool maayos atong lawas, maka-exercise pud ta mga niwang ng mga Pinoy ani. And you know, it saves a lot of money from the gas. So Exactly. there are a lot of benefits. So maybe kung bisa na strike, it would be a good chance for all of us to practice this kind of beginning also. Ultimately, my dream for Cebu and the whole of the province nga doon na gyud tayo efficient ka mass transport system. Hopefully. So that way, we make ang atong pagsakay og mga public transport fashionable. Yes, hopefully. Oo. So mag-public transport na Karon may tanan- bawa na to ang traffic ug na-improve na ba kay Yeah. Friday naman, no? Yes, yes. But in fairness, murag ni okay man pong traffic sa Banilad. I don't know. That's just my You observation. tell me on Monday, karon Okay. Friday. Anyways. So, magkaot to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soko. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kay- Kapatid. Kay Dali sa Tingnan ko gyud. to sa balita. Action!